Gipatay sa akong pinakamamahal nga iyaan, ang akong amahan. Sad kaayo DJ Sam kung masayra nimo nga duna di ay daotang gibuhat ang tao nga imong gimahal o giidolo sulod sa dugay nga panahon. Tawagan na lang ko sa pangalang Ashley. 39 anyos ko karon na DJ Sam. Minyo na ko og dunay duha ka mga anak. Lalaki ug babae nga ako mga anak DJ Sam. Ilo na pud ko sa akong mga ginikanan. Akong inahan namatay tungod sa TB. Samtang akong amahan nalumo sa suba duol sa among gipuy-an. DJ Sam, duha mi ka mag-igsuon nga pulos mga babay. Ako ang kinamanghuran. Ang akong maguwang tuana na nimuyo sa abroad, human siya nakabana og afam. Doon na pud siya'y anak dito DJ Sam. Samtang ako, malipayon sab kauban ng akong buutan nga bana nga usapod ka teacher. Ang tinuod DJ Sam, public teacher sab ko sama sa kong bana. Apan gipili na ako nga mag-resign tungod gikinahanglan sab nga tutukan ang akong mga anak. Sigon sab na sa advice akong iyaan nga nagpadako namo. Nga gabayan jud daw namo ang among mga anak labi pa nga duna na ko'y anak nga babae DJ Sam. Di bali ng kwarta. Tungod makita ra na, apan ang safety daw sa mga bata mas importante. Tungod gamayng sipyat lang sa mga ginikanan, pwede daw mabiktima ang mga anak sa mga dautan nga nagkatag sa atong palibot. Agree pod ang akong bana ana DJ Sam. Labi na ni adtong time nga miabot na sa among kinabuhi ang among prinsesa. 6 years old ko dihang namatay ang akong inahan na DJ Sam. Apan una pa man siya namatay, gibilin mi niya nga iyahang mga anak dito sa akong iyaan nga si Tia Agnes. Ang rason niya, busy daw kaayo ang among amahan sa trabaho DJ Sam. Maong kinahanglan namo og kauban adlaw-adlaw ug didto mi nakiipon sa among iyaan. Ang bana ni Tia DJ Sam naa sa munisipyo nagtrabaho. Buutan sab kaayo. Gituring mi niya nga iyahang tinuod yun nga anak. Duna sila'y anak lalaki nga parehas kang ate, tuan na sab sa abroad DJ Sam. Palangga kaayo mi nila og malipayon kaayo mi samtang naami sa ilang puder DJ Sam. Kami ni ate ang rason nga nung wa na nagdugang pag-anak sila tiya ug tiyo, kay lagi ginaisip na pud nila ang among future. Apil na ang among future ni ate nga ilahang ginapangandaman DJ Sam. Manghod ni Papa si Tia Agnes. Mga duha ka tuig, gikan namatay si Mama DJ Sam. Gusto naming kuhaon ni Papa. Gusto niya, didto daw mi mamuyo og balik sa balay nga gipuy-an namo kaniadto. Dihang buhi pa si Mama. Apan dili mo sugod si Tia. Apan gibaharan siya ni Papa. Nga ipa DSWD lagi daw niya si Tia og tiyo. Tuod man, way nabuhat si Tia, kundi nanguli jud mi sa balay ni Papa. Apan mi uban na si Tia DJ Sam. Unang gabi nga nangatug mi sa among panimalay, kusog kaayo ang bunok sa ulan ni adto nga time. Gitaparan jud mi ni Tia sa kwarto ni ate, samtang si Papa tuapod sa pikas kwarto DJ Sam. Nilakaw si Papa DJ Sam ni adtong gabi una. Nakig-inom lagi daw sa iyang mga barkada. Layo-layo pa gamay, siguro mga 500 metros ang iyang gibaktas DJ Sam. Pagabuntag, nakurata na lang mi dihang pagbangon namo, nagkagubot na ang mga tao sa among palibot. Nakita daw si Papa nga naglutaw-lutaw sa suba, duol sa amua. Patay na siya DJ Sam. O grabe ang among kaguol ni ate. Gi-comfort pod mi ni Tia DJ Sam. Giasikaso ni Tia ang haya ni Papa ug human namalik na dayon mi sa syudad nga gipuy-an namo ni Tia ug sa iyahang pamilya. Bisan guol, apan gibuhat ni Tia nga matarong ang among pamuyo DJ Sam. Gipa-eskwela mi niya ni ate, gipakaon, gibistihan og tarong, giligo og pagmahal. Gipa-eskwela mi niya ni ate sa kurso nga kaya ra pud nilang gastuhan ni tiyo. Si ate gipa-eskwela siya og nursing nga DJ Sam ug mao pud to ang namahimong susi nga naka-abroad siya. Samtang ako, education sab ang ako nga gikuha.
ug ang ako ang manghod nga gituring na pud namo anak ni Tiya DJ Sam, engineer pud siya sa karon. Tanan, salamat sa among iyaan ug uyuan. Sad lang kay wa na na-enjoy ni Tiyo ang kaharuhay unta nga gi-share pod sa akong maguwang kay maupay pag-abroad ni ate, may panaw po dayon si Tiyo. Diabetic si Tiyo DJ Sam o nagdala nagkomplikasyon sa iyahang kidney nga maupoy iyahang gikamatay. Malipayon ang among pamilya DJ Sam. Kabaw mo, dunay mga higayon gani nga madamguhan ako si mama nga naga-wave siya sa ako a DJ Sam samtang nakapahiyom nga nagtan-aw nako. Kana nga tay, mingahon jud kaayo ko sa akong inahan. Gina-wish na lang nako DJ Sam nga unta naa siya hangtod karon aron matagamtaman pud niya ang plastar nga kinabuhi. Bisyoso man gud ang akong amahan kaniadto DJ Sam. Og si mama lang jud ang pirmi nga gapangita og pamaagi aron mabuhi mi. Manginabuhi gani na siya no, tangkil jud mi anak niya pirmi. Kay dili man mi niya ibilin sa balay. Kay basin mahubog daw si papa, mapasagdan lang daw mi. Mga babae baya ming buhat. Nahinumduman pa gani na ako DJ Sam nga natanggal si mama sa iyang trabaho. Kay kana laging gadaladala man siya sa amuan ni ate while nag-duty siya. Wa na masabtan sa iyang amo DJ Sam kay lagi gubin daw mi sa iyang trabahoon. Apan ang malipayon og malinawon nako nga hunahuna DJ Sam, napulihan og kagubot. Human nako madiskubrihan ang kamatuuran. Last month lang DJ Sam namatay ang akong iyaan. Si Tia Agnes. Apan bago siya namatay, duna siya gi-confess sa akua ug nangayo siya og pasaylo. Siya di ay ang nipatay sa akong amahan. Dili day aksidente nga nalumos lang si papa. Gikan daw sa among baryo DJ Sam, gabaktas pa ang akong amahan agi sa suba ni adto nga time. Kusog daw kaayo ang uwan ug hubog daw kaayo si papa. Giatngan daw niya ug gitulak niya sa suba DJ Sam nga maoy hinungdan sa iyahang pagkalumos og namatay. Sumala pa ni Tia, wa na siya laing choice aron ma-fulfill ang saad niya sa akong inahan nga buhaton ang tanan aron dili mi mapunta sa kamot sa among amahan. Nahadlok si Tia nga abusaran mi ni papa. Nahadlok si Tia nga paboran na si papa sa DSWD ug mapahamak mi sa iyahang mga kamot. Ug kung ugaling man, pwedeng mahitabo sa amuan ni ate ang nahitabo sa iyaha kaniadto sa mga kamot ni papa. 12 anyos pa lang daw si Tia ni adto nga time DJ Sam, gisigihan na daw siya glugos ni papa. Mahadlok siya nga musumbong tungod kay gibaharan daw siya nga patyon daw ang ilang mama nga ni adto nga time naglubog na tungod sa sakit. Mao pud na ang rason nga naminyo og sayo sa Tia aron nga makalingkawas sa iyahang kuya ug malayo na DJ Sam. Sayod matud pa ang akong mama sa tanan ug nahadlok siya nga masugamak daw mi ni ate sa kamot ni papa. Mausab na ang rason nga nung ginabitbit jud mi ni mama kaniadto. DJ Sam, wa na si Tia. Pero murag muulbo gihapon ang akong ulo sa akong nasayran. Naglibog sab ko kung angayan pa ba nako ning isulti ngadto sa akong maguwang DJ Sam nga tuwa sa abroad. Maayo si tita sa amua. Palangga mi niya. Ug gani, wa na mo nabati nga laing tawo siya sa amua DJ Sam. Grabe sab ang pagmahal sa akong maguwang kang Tia. Dili ko gusto nga mabahiran og negatibo nga panghuna-huna ang pangalan ni Tia kang ate. Apan dili ko mahimutang DJ Sam. Ginakutkot ko sa akong konsensya. Maunang mangutana ko sa inyo ha kung deserve pa ba ni ate nga masayran ang kamatuuran? DJ Sam, naglibog ko, maong magpatambag ko sa imo mga followers o viewers. Unsa bay angay na kong buhaton? Palihog na lang kog komento sa comment section. Imong follower DJ Sam, Ashley.